Gipasalig sa bagong gikumpirma nga hepe sa Tagum City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Frederick Delis nga padayon ining pakusgan ubos sa iyang pamunuan ang anti-illegal drugs campaign sa Philippine National Police sulod sa iyang area of responsibility. Basta na ay target kunya positive lang ako. So kasama na sa pag New Year na amo ginangi ka sa operation. Matod ni Colonel Delis sa kapit nanom kabulan siya na serbisyo isip acting chief of police sa Tagum City Police Station. Gipasalig niini nga kung unsa iya nasugdan nga mga kalampusan sa paghatag og seguridad magpadayon kini og sa pagpakusog sa anti-criminality campaign sama sa loose firearms, illegal gambling, pagdakop sa mga wanted person ug ang padayon pagigbatok sa illegal nga droga. Salamat mi sa tama ko sa community. Kani nga mga information gikan mo gyapon sa komunidad. Dili man ingon nga kami ra koy nagwala na. Nagi report gikan sa gawas gi-validate mo na nga nakahimog itag positive breakdown. Kahinumduman sa liderato ni Delis, isip acting chief of police, ubay-ubay ang mga operasyon batok droga, amalang puso gikasa, pinaagi sa drug bypass operation, og search warrant operation, nga may resulta sa pag-aresto sa mga street level individual, drugs personality, o mga high value individual, nga tipayuhot sa illegal nga droga, og sa milabay nga adlaw lamang, narakpan ang tulog ka mga drug suspects sa Dakbayan, pinaagi sa bypass operation, nga may resulta sa pagkasakmin sa kapin na 20,000 pesos, nga katidad sa illegal nga droga. Gipasalamatan usab sa hepe, si Tagum City Mayor Tiuy, kansa nagpirma sa konfirmasyon sa pagbutang kaniya isip full capacity nga chief of police sa kapulisan sa Dakbayan niadtong Disyembre 25, 2025. Pasalamat ko sa tuwang Arandong Mayor kasi siya may nag-pirma na sa buwang confirmation as mag-full capacity as chief of police. Sa pagkakaroon, giklaro ni Police Lieutenant Colonel Delis nga walay holiday ang ilang mandato isip tigpatunay sa klinaw o gahapsay sa ilang EOR. Hilabi na gayud ang pagdakop sa mga personalidad nga doon kalambigitan sa illegal nga droga. Walay gipiling ang oras sa pagkape. Basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kanyang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, Katropang Lar Sanyol, XFM News.